Hi guys! Ang akong video karon kay mag-flex ko sa akong mga buwak nga akong tinanom. Mga hambog na po. Panagsa. Pero may mga hambog di pero ginagmay lang. Dito guys, ganahan ko show off. Hambog lagi. Ako ipakita ko mga flowers kay some people like flowers niya, makakita og flowers, it makes them happy. So I wanna share the happiness kay I'm happy with it. So I guess kung I want to share, ang ako lang purpose is to share the happiness. Kung makita mo flowers, ma-happy pud mo. Even the butterflies are happy. Daghan kong butterflies diri guys. Tungod sa akong mga tinanom nga nasa kaang. So muna akong video karon. My video is about the flowers nga pilara good ni sila kabuok guys. Tulo ka klase ra siguro ni sila, pero I want to upload it kay aron i-share sa inyo ang happiness kay ganahan di ay mo. Unya at the same time nakoy pakulo sa kanang ganahan ani nga mga flowers, ang mo like og subscribe og mo comments manghatag ko og liso kay aron nakapadaan ninyo sa lucky winners. Okay, so watch the full video aron makakita mo sa mechanics. Okay, so na butterflies guys, 1 2 3. So muna siya akong tinanom na flowers, late summer flowers. Nya na pa koy gibalhin ako kay naghuot tong uban. So kani siya, I don't know if it's the same ato, but then daot lang ni siya. Na siya. Nya kan sila bagong binalhin ako kay naghuot na jud nga sa pikas. So I will show you guys my other flowers. I don't know, aster man siguro nga ani nila. Oh, look at the butterflies. Ito man mga butterflies dire guys. Na ako'y nakita nga yellow, ang citron butterfly tawag, lemon butterfly, but wala man karon, absent. So kanila silang mga butterflies sa na karon. I'm so proud of my flowers. Hambog jud ko sa akong mga flowers. Ang butterfly supat ka buok. 1 2 nya ang usa. It's so kanang gives kuan ba, feeling of peace kung makatag butterflies nagilog jud na sila din hadapito. Lari pa sa camera. Unya napi usa clematis ang ani nga flower guys. Dili ni akong tinanom ni before nila. So muna siya. Uso man diri mga violet nga mga flowers guys. So napuko sa diri. Ay kainit sa akong tiil. Asfalto man ni nagtiniil. Shout out ko sa ako ang kuko nga bago na kong nanghambog pa. Bago na kong gilimpyuhan gabi kalisod. And then this one, murag plastic no. Ako pa yung hambog. Unya kani siya, ako ning gibubuan gahapon. Pero giuhaw man gihapon kaayo. Oh, nalaya man. Nya napa. Same ra to sila tong pink o kuan. Pink og purple. So muna siya. Yan na pa ko'y in here. Nasa butterfly. So muna siya kung mga flowers sa kaang guys. Hindi ko kay ba mo tanom og gardens kay daghan kaayog
kanang snails nga ang gitawag nila murder snagel. Murder gid sa mga tanom. I have sunflowers nga gihurot jud kaon ang sunflowers nako, as in wa jud luoy kay survive akong mga sunflowers mo tubo lag ingani kutob nya kanon na tanan, as in the whole thing kanon luoy. So gipats na lang nako. So this one, so na siya sa bintana guys. Looks like this. Yan na po eh. Usa diri. Adagan di eh. Same rani kay usa man ni ka pack nga usa ka karton nga mga liso niya. I didn't know nga ani first time man ako magtanom ani nga buwaka, so akong gi compactanan sa so usa ka butanganan naghuot in town. Yan di pa. Ang hambog ko sa mga tanom. And then I used to plant here mga kinaang ba nga ingani nga mga tanom guys, ingani nga mga buwak. The year after namuwak din ang mga pollen nila nangahulog din siguro sa ubos. Mono namuwak na lang pud sila sa yuta. So here it is, one more. So this is my view today. Ngayon akong pag-umangkon nga kapoy kuno kaya akong video kay sige kuno nature, but nature is so calming. Muna siya. Lain-lain sila colors. Barato ra kay ni siya nga kuan nga sudlan usa ka kanang supot nga kani nga mga flowers kani tanan 50 pesos ra kani tanang ingani nga kind 50 pesos ni katong another kind is 50 pesos. Porti ng daghana. So tell me guys if you want, kay maybe I will choose anyone nga mo subscribe nga subscriber nako unya mo ingon nga I want to have liso, so I will send sa akong package niya. I will send it to you aron maka flowers, kay these flowers are guaranteed nga motubo sa Pilipinas kay they thrive on init sa adlaw nya kuan daghang yuta nya dayon kuan naguot ni siya guys, kay ako nagdahom nga mo dagko din ni siya. So first time yun ako, so hopefully next year katagnan ako. And then so as I've said, magpili ko og subscriber na nga moingon nga you want some seeds ani nga flowers, kay magpili ko, I will have winners niya akong padad-an og liso ani nga mga flowers, so makatanom mo sa inyo if you want. Of course kung moingon mo you want jud siguro, kung moingon mo niya subscriber pa mo niya mo comment mo nga you want some, so I will send it to you sa mga akong pilian. So kani siya akong pilian ang winners, there will be a few, so pahinon ako. So napa I will so kumahinay flowers still yeah, guys, I will show you more. Napot siya pink, pare siya ato katong murag bright red, para ni siyang classy. So kani sila bag-unin ako silang gibalhin pare ani, pero pink lang tong usa niya, kani siya reddish something. Kani siya bag-ong gibalhin, himat yun na unta pero ni survive. Yeah, I have here guys bag-o na kong latag, kani siya. So sa pagbalhin ako, pag separate na ako nila ning bloom siya maayo, nalipay sa iyang kahimtang. So siya, so napako dito pikas, I will show you. So na di siya white, so na usa ka yellow nga to sa gawas niya, na sa usa ka white, so kasagaran kani nga color. So man siya akong mga flowers guys.
Ni guys, latest update sa akong mga talong. Ano? Tubo na. Ang uban wa man. Dugay man kining kubol kay bugnaw naman kog sugo diri guys. Bugnaw na kada gabi ug kadlawon. So I have here. Anya, ako'y usa diri nga. Wa na lang na ko hilab. Wa pa na ko hilab tinatiguang na nagkuwang naman ni siya. Na katong first time ipakita na ko nan. Nanay bang nanubo sa likod. Nanay lain. See? Anya na po yung sa dito. See, aduha day. This one. Og. Napo. Isang gamay. Mo pa na siya. Di pa dyan kaog pa ni hapon. Kay gamay pa. Di pa daghan. So that's it guys. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. Thank you for watching guys. Like and subscribe ha. Bye.